Nindot nga waterfalls diri sa Davao del Sur ang atong gilaagan. Affordable ra kaayo ni, kay 50 pesos lang ang entrance fee. Ug di na ka mabalaka sa Baklayon, kay duol ra ni sa dalan. Naabot ta karon sa lungsod sa Matanao, Davao del Sur. Ang lungsod sa Matanao, ilado sa ilang nindot nga kabukiran, mga langob ug daghang mga waterfalls. Isa ani ang atong gilaagan, ang Anbang Waterfalls. What is up mga kalagan? Ayan, sa natong mga kauban na si Mr. Jugans, Jervan, Kimsu, Pitik ni Ungas, si TV. So natong mga kauban pagka-power sa mga kauban guys. So sa pagkakaroon namin sa Anbang Falls. So first time na to diri no. Nasakop ni siya sa kulon sa Matanao. Medyo distansya gid ni gikan sa sentro nila, pero wag ka. Kay sulit kayo ang imong rides diri Perte ka nindot sa view nga imong malabyan nga siguradong makahunong gyud ka labi nag first time nimo diri Ang Anbang Waterfalls doon na lamang kini 50 pesos nga entrance fee ug parking fee nga 20. Dili na ka ma-worry sa agianan kay naa na sila hagdanan. Naalay sa ka-park medyo lisod pero kaya ra kayo. Perting nindutag ni diri alagan ug much better gyud nga agyon may foods nga dala para naamoy sima-simaon while gatambay diri Pwede ra pug kayo mong magsugba-sugba while nangaligo para mas ma-enjoy gyud ninyo ang inyong banding magbarkada. Grabe ka refreshing sa tubig mga kalagan, siguradong madani jud ka sa pagkaligo diri Grabe ka nindot guys. Anbang Falls diri sa Matanao. Grabe. Actually, dili lang gid siya murag friendly para sa mga bata kay medyo sulog ang tubig, pero naa man pud hinoy portion kung asa lang sila pwede magligo-ligo. Naapoy baba nga bahin kini nga waterfalls. Pwede kayo kang munaog diri kay naa sila gibutang nga hagdanan para imong maagian. Unya, unsa pa mi inyo gihulat? Tara, laag na.